Giatngan gini bay Ramon ang akong gipritong ulo sa baboy mga idol. Kay tabangan ko nung kugluto niya karon. Kay nakuyawan man siya mapaso na sad ko mga idol. Kay unsaon kung ako'y magluto magubuhubo ra maguguin taon. Nahadlok siyang akong kagwapo makuhaan ko no. Magubuhubo ra magubo. Uy hala, si Bayramon na igking intawon. Tiki-tiki man unta ni iyang pirming imnon. Nervyoso po di ay ni si Bayramon. Ya, mo pulutan ka na bay? Ha? Pulutan ka na? Saan na to? Ato rin hawa dito ba? Kung daki na ka ng gabi sa atong Pasko, Pasko pa yun. Pasko ba? Ipinong na Pasko. Pasko Karon panahon sa kalipay kay nataw na ang manunubos sa kalibutan. Nga ay